Usa ka biker nga giing nakalapas sa lagda sa trapiko na isyuhan sa traffic enforcer sa Nakbensalisay og citation ticket. Apan kalapasan nga napatik sa maong ticket, driving without license. Adunay live report si Fee Marie Dumabo ka Fem. Yes, Bob, nag-trending ang gipost nga hulagway sa maong citation ticket. Ang nagpost ang pagumangkon sa biker nga nasikop gahapon sa buntag tungod sa traffic violation. Dali usab kining gipaimbestigaran sa City Toda ganihang buntag. Gipatawag ni Joy Tumulak, pangu sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda, ang traffic enforcer, subay sa social media post. Mibisita usab si Andres Briones Jr., ang biker, sa buhatan ni Tumulak. Nasuta nga sa original nga kopya sa citation. Reckless imprudence ang gilinyahan nga kalapasan. Apan ang luta sa carbonized copies sa citation dito ni marka sa driving without license. Porma sa iyang pagbadlis, nakita na ko is the same ang iyang pagbadlis dito sa ibabaw. Ang iha bitong silbing muraog pag-wave sa iyang pagbadlis. So the same ra. Doon ra magud ang reckless driving, ma'am, sa driving without license. Pasensya kayo, sir, kung sa inyo mo. Oh, yes ma'am, yes ma'am. Diri ko niagi sa may bike lane. Ma'am, sala gito na ko ma'am. Nakasagin mi sir sa inyong violation pero namgugo ko PWD nga akong ipapatan ng pagkaon. Giuli na hinuon ng bike ni Briones ganihang buntag human makabayad sa 1,000 ka pesos nga multa ug nakapakita og certificate nga iya ang bisikleta. Si Briones dili lang ang maong biker nga nakalapas sa mga ordinansa niadtong higayuna. Gani sa kuha sa CCTV footage dinhi sa command center makita nga ubay-ubay pa sila mga biker nga nakalapas. Sa kuha sa CCTV nahuli ka mang unang tulo ka mga biker sa wa pa masikop si Briones. Nakuhaan pa usab ang duha ka biker nga misibat. Sa buhatan sa City Toda gibutang ang mga na-impound nga mga bisikleta. Pasidaan ni Tumulak sa mga biker nga mosunod sa lagda sa trapiko kay higpit ang ilang pagpatuman niini. Hugot nato nga pagpatuman sa lagda sa trapiko para ra gini sa kaluwasan sa mismo motorista ug ang mga pedestrian. Bob, ang usa sa duha ka mga biker nga nisibat ang nasikop raw sab dayon sa mga pulis. Samtang ang laing usa ang gihatagan og tulo ka adlaw ngadto sa usa ka semana nga mopatim-aw sa buhatan sa City Toda aron dili kini mapasakaan og kaso ngadto sa korte og kasong reckless imprudence. Bob, Daghang salamat Fee Marie Dumabo ka sa imong live report.